Abi ninyo mga ka-idol, no? Sultian gid kamo siya. Tinuod yun ba? Aperting tinuod. Kaning mga tao, no? Muingon sila nga. Kaning nakalingkod sa barangay. Mga kurakot. Dili, oy. Perting nasalayop gid mo anang inyong mga manorya gid mga. Kit muingon mo nga. Ang kadtong makalingkod sa barangay. Mga kurakot. Dili, oy. Nasalayop gid mo pag manoryaan. Nasalayop gid mo. Sultian ta mo og ngalano. Dili manggod sa mga nakalingkod na sa atong barangay nga mo'y mga kurakot. Kay nadulugay naman gi kong ining kabilutana. Nagibag naman ko 35 to nga. Kamatay. Wa jud kong kamatikod og kanang kurakot gyud sa barangay. Sultian kita mo mga ka-idol, sultian kita mo wagi kurakot gyud sa barangay. Wala oy. Sultian ta mo og asa ang kurakot mga ka-idol. Oy naa man in town sa mga purok leader. Oy. Sa purok leader. Kay sa panahon gani sa election kaning mga purok leader, mao gid nimo mag-una gid na sila panglista. Mga silingan panglista day na mga ka-idol. Oh, di ba? Oh, maglista man yung mga purok leader mga ka-idol og kining 1,000 ka tao. Oh, tanan na nato 1,000 ka tao. Si Diyos Maria Jose. Ang ihatag mo puno mga tagaan ra mo puno mga may nalamag na inapulo. O, kinsa may kurakot na. Ay, kung na nga, ang taga-barangay may kurakot. Dili, oy. Ang mga purok leader may kurakot.